sa Poblasyon Libuna. Diyan ako taman sa Cafe Libuna sa una. Pero rough road pa kayo ni diri. Napay putol. Karon simentado na tanan. Aday kayong bukid nun guys. Careful kita dere guys kay subida tapos kurbada. Poblasyon Libuna. Welcome Bukidnon, my home. It means guys, nanata sa poblasyon sa Libuna. So meaning taas kay ning poblasyon eh. Construct pa din nilang dire kilid guys. No, kumulo sila construct.
Cimentado na diri skillet. Yeah, is right. Mingaw kay diri agi gabi. So akong advice ay lang sa mo agi diri mingaw. Ay og gabi. Agi mo diri mga buntag. Padulong hapon mga alas 3, alas 4 pa na. Pero ngit-ngit na ayo. Labi nagmagmotor ka. Porchada kay view. Wow. Ana sementado na din diri. Nilang bukid oh. Kita ninyo. Cowboys camp dire din na agi yun. Kana dia Cowboys camp. Need the condition ana kay hiking man, hiking padulong taas. Narang Hills view kato ang video sa una. Guys, ang ibutang so murag nag-close na sila. Murag wala na ikapanganha siguro. Medyo layo mong good siya good.
kurbada mga dalan dire guys. Kurbada nga mga mugbo ba. Pagliko nimo taud-taud liko na sad. Bridge. Sinalagaw Bridge. God kaluoy sa sakyanan. Time check, it's 12:30 and all na ta sa atong destination, Farm 41.